Laing balita ni Junta Provincial midayeg sa mga organizer o partner sa kalampusan sa Governor's Zero Hunger Run. The reports Gregi Magdadaro. Live report. Yes, ang Junta Provincial sa Probinsya Sugbo miila sa mga organizer o stakeholder sa kalampusan sa pagpaygayon sa labing unang Governor's Zero Hunger Run. Kini pinaagi sa pagdaig sa kinitibuk-an sa tinguha sa pagpromote sa paglawas o pagtirabangay sa komunidad ingon man ang pagpalig-on sa food security sa Probinsya Sugbo. Sa miaging sesyon sa Junta Provincial niadto Agosto 3, 2026, ilang iaprubahan ang resolusyon number 127 nga gipangamanan ni Bukal Malcolm Sanchez sa dakbayan sa Mandawi kanaghatag og komedisyon sa Cebu Sports Commission, Velocity 3, Team ADR ug Megatech Philippines isip mo lead organizer sa kalihukan nga inisitiba o busabatan ni Governor Pamela Pambray 4. Ang resolusyon usab nga nag-ila sa kontribusyon sa Cebu Capital Department Office, partner agency, mga partisipanteng local government unit kon LGU, sponsor, volunteer og libuan ka partisipante din ang ilang suporta og kooperasyon. Dag siguro sa kalampusan sa kalihukan niadtong Domingo, Agosto 2, tuig 2026, dugang pa sa Junta Provincial nga ang maong lumba ng pagkitausab sa commitment sa gamhanan sa probinsya Sugbo sa mga programa nga makahatag og inspirasyon sa partisipasyon sa katawhan, pagpalig-on sa partnership ug ang pagmugna og malungtarong social impact pinagi sa panglawas og inisyatiba alang sa komunidad. Sa mensahe human sa lumba si Bari 4 kinsa misalmot sa 1K Fun Run kauban ng mga guests o opisyales ingon manong empleyado sa Kapitolyo papasalamaton sa tanang partisipante paghimo siyang advokasya nga usana ka movement ang kita sa mga kalihukan magtabang sa kagamhanan sa probinsya Sugbo sa ilang inisyatiba aron maimprobar ang food security ug nutrition sa mga Sugboanon. Din ang tanan adunay dakong papel sa kalampusan niini. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus Soft Gel Capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients ngabo protektar sa itong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.